gustong mamalit og presko ug barato nga preskong produkto, dili na kinahanglang moadto pa sa probinsya. Kay mahimo na kining mapalit sa tabo sa Kapitolyo nunot sa 453rd nga anibersaryo sa probinsya sa Subo. Ini ang report. Mismo si Governor Juan Garcia kauban ang mga opisyal sa kalungsuran ug mga dakbayan ang mibuka sa tabo sa Kapitolyo 2022. Usa ang booth sa hinatilan na abta namo nga nagluto silang tatak nga produkto ang sinakol. Gamit ini ang powder nga gikan sa punuan sa buli, tiktik sa mais ug kinugay nga kamay. Dayon gi-steam ug human sa pipila ka gutlo, luto na. Gawas sa sinakol, binausab nila ang nabantog nga palagsing. Gamit ang dahon sa lubi nga sudlanan, ang sulod nini ang powder gihapon sa buli ug ang butong. Pastilan, sulba na gyud ang kaibog ug ang kagutom. Amo jo i-promote ang delicacy sa natilan, maura na ang produkto gikan sa buli. Sa booth sa lungsod sa Malabuyok, nakadani sa mga tao ang hilabihan kadako nga saging. Din ang usa ka dawin dili gyud mahurot og kaon sa usa lang ka tawo. Gitawag gini og saging tindok nga nabantog sa istorya nga mutya sa saging tindok. Amo na hingalag sa alamat og mutya sa saging tindok. Tinuod ka na? Tinuod ni kay naman sa alamat. Pero ang gipasabot ning mutya ani nga dili kon magkugi ka magtanom ani di ka magutom. Siyempre, dili palupig ang mga lungsod sa Camotes Island, lakip na niini ang Pilar. Ginamo sa Pilar, nilot kaayo, lamian na siya, kakumpleto na siya. Tag 120 na rin siya, sir. Gawa sa mga lami ang produkto, anausab ang matindero nga magkalingaw kaayo sama sa Bugo City. Ang atong Pentos, sold out! Sold out! Atong Pentos Festival sa Bugo City! Lami kaayo. It's the closest to human mother's milk. Gata ang kanding muhatag og 4M. Milk, manure, money ug meat. Pipila lang kini sa mga produkto sa tabo sa Kapitolyo. At ang usab nato ang mga produkto nga mga unique. Sobra kadako ug aduna pay palya nga murag bitin ang porma sa lungsod sa Borbon sa sunod natong pagbisita sa tabo sa Kapitolyo. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.